Bulahan kadtong mga tawo nga makakaon dito sa ginharian sa Dios. May usa ka tawo nga nag-andam og dakong kumbira, ug daghan ang iyang gipangdapit. Pag-abot sa oras nga mga una, gisugo niya ang iyang sulugoon nga adtuon ang mga dinapit ug sultihan nga muadto na sila tungod kay andam na ang tanan. Apan, ang matag usa kanila mibalibad nga dili sila makaadto. Miingon ang usa, bag-o lang akong nakapalit og yuta og kinahanglan nga adtuon ko og tan-awon. Busa, sabtan lang una ako. Miingon pa gyud ang usa, dili ako makaadto tungod kay bag-o lang akong nakapalit og napulo ka baka ug sulayan ko na kun maayo bang idaro. Busa, sabta lang una ako. Miingon pa gyud ang isa, bag-o lang akong gikasal. Busa, dili ako makaadto. Pagkauman, mibalik ang sulugon sa iyang agalon ug gisultihan niya kini kung nganong dili sila makaadto. Pagkadungog sa agalon, nasuko siya. Busa, miingon siya sa iyang sulugon, adto didto sa mga karsada ug mga kalye sa atong lungsod ug dad-a dinhi ang mga kabus, mga singkaw, mga buta ug mga bakol. Sa dihang nahimo na kadto sa sulugoon, mingon siya sa iyang agalon, "Sir, natuman ko na imong sugo, apan may bakante pagyod sa kananan." Busa miingon ang agalon kaniya, "Adto didto sa mga dalan sa gawas sa lungsod ug pugsa ang mga tawo nga imong makita nga muanhi dinhi aron mapuno ang akong balay. Sutihan ko kamo sa tinuod nga walay bisan usa kanila ni adtong una kong giimbitar nga makatilaw sa akong giandam nga pagkaon."